Sa may mong ma-advise sa mga batanon nga nangitag uyab. Advice. Sa mong ma-advise sa mga batanon nga. Alas sa mga batan nga nangita og biyag, maalang gid mo na ang Ginoo kay once ma-fall in love ka sa Ginoo, i-prepare na pa sa Ginoo ang lalaki na para nimo. So kung ma-in love na gid ka sa Ginoo, himuon man ka sa Ginoo nga kana bitaw mo bagay pud ka ba sa tawo nga imong gipangayod sa Ginoo. So kung once ma-fall in love ka sa Ginoo, syempre tanan nga mga makapalipay sa Ginoo imong buhaton. So sa in-ana nga way, ma-expose pud ka sa mga lain-lain nga mga tao na nasa iyong palibot. And kana nga mga tao nga nasa iyong palibot, of course, isa na siya sa mga tao nga ibagay pud sa Ginoo para nimo. So kung usa ka kadasig sa Ginoo, kadasig sa simbahan, tagaan mo ka sa Ginoo dasig na ma-partner. Kung usa ka kamahinang puon, basa Bible, ang iparis mo sa Ginoo sa imo nga ingana pod. Kung usa ka mahigugman sa imong ginikanan, matinauron, ang iparis mo sa Ginoo sa imo nga ingana pod nga tawo. So kung dayo ka sa Ginoo, dili nimo na ma-discern nga kana nga tawo para din na imo. So na tendency nga si Satan, pag himo na siya pamaagi nga i-counterfeit niya imong pangay sa Ginoo. Mo nang mas maayo gyud nga mas in love ka sa Ginoo kay in love ka sa Ginoo, mas focus man gud ka sa ministry. And once focus ka sa ministry, mabot ra ang time na kana nga person nga imong gipangay sa Ginoo ihatag ra pag sa Ginoo in a right time, in a right place, in a right situation, and in a right right place, right time, right person, and right situation. Kana. So, dili mausik ang imong i-invest na love once unahon nimo ang Ginoo. Seek God first and you will never be last. And once na kay Ginoo sa imong kinabuhi, di man ko mahadlok kung wala kay uyab. Kay ang Ginoo, all in one mo na. Ang Ginoo man good, once in love ka sa Ginoo, ma-feel mo gud nimo nga complete na ka. Wala din nakapabantay nga na daghan na ding tao pod na in love nimo tungod kay ang love sa Ginoo mao'y nagpatigbabaw sa imo. So tanan daw nga nasa imong palibot, mapakita nimo ang love sa Ginoo sa ila. Sila pod kubalik pod na ang ilang pag-love sa Ginoo diha sa imo ha. So na tendency nga linyahan pa ka sa mga mawiyab nimo. Kay nakita man nila ang sa klase sa tao. So makita pod nila nga naay Ginoo sa imo ha. Daghan pong mga tao nga mag-admire sa imo ha. So dili ta angay mahadlok kung wala tay uyab. Dili ta angay mahadlok kung wala pa ta nahalin, wala pa ta naminyo, kay maabot ra ang sakto nga oras, sakto nga tao, sa sakto nga lugar, sa sakto nga sitwasyon. Mara to, God bless.